up mga guys? Ganito ba yung GCash yun? Yung hindi ma-open? Tuturuan mo ba kung paano yan i-fix? Sundin lang tong video mga guys. Basic lang yan. First, mga guys is, i-uninstall nyo muna yung GCash nyo. Yan. Pag na-uninstall nyo na mga guys, i-install nyo ulit. Yan. Punta lang kayo sa Play Store. Tapos, install nyo lang. Yan. Pagkatapos ma-install mga toys, huwag nyo munang i-open yan mga toys. Close nyo muna. Tapos, punta kayo sa settings nyo. Tapos, hanapin nyo yung more connections. Tapos, hanapin niyo ang private DNS. Yan sa akin is naka-auto. I-off nyo. Click nyo yung off. Tapos, close nyo lang. Tapos, ayan. Pwede nyo na i-open yung GCash nyo. Sana nakatulong po sa inyo mga guys. Sana bumala din sa inyo kasi ganito lang ginawa ko sa GCash ko. Paki-share na din itong video na ito mga guys para makatulong po sa iba. Yung hindi nila ma-open yung GCash nila. Kasi madami ako nakikita sa TikTok. Hindi nila alam kung paano i-fix. So, share nila lang itong video nga guys. Para malaman nila kung paano i-fix. Thanks for watching mga guys.